Sa Geneva, Switzerland, gideklarar na sa World Health Organization WHO ang pagkatap sa coronavirus disease nga usa na ka pandemic. Nabalaka ang Director General sa WHO tungod sa paspas nga pagkatap sa kagaw sa COVID-19. Iyang giulagway nga ang coronavirus disease nga nagsugod dito sa China nitong Disyembre. Paspas kaayong nakakatap sa kanasuran nga misangpot sa pagpanira sa mga industriya o paghunong sa biyahe sa mga abyon. Niresulta sab kini sa pagpanira sa mga tunghan. Gideklarar na sa WHO ang public health emergency of international concern kalabing taas nga level of alarm ni adtulang Enero 30. Sa pagkakaroon, mukapina sa 118,000 ka mga kaso sa COVID-19 nga nakaapekto sa 114 ka mga nasod sa kalibutan. Samtang 4,291 sa mga tao nga gitakbuyan sa COVID-19 ang nakalas.